Kini ang explanations. Naisayop ning sentence A kay ang verb sa that clause wala mo follow sa sakto nga subject-verb agreement. Ang subject niya nga that ning pasabot sa places nga noun before ani. Ang places usa ka plural noun which means nga plural ning that. So dapat iyahang verb nga reminds walay S sa tumoy, plural form. Remind lang. Ang option B, naghisgot of future possibility with as soon as. Ang verb nga gamiton after subordinating clause for the future nga gisugdag as soon as, present simple. So sakto ni dinhi kay singular form, kay singular ang subject sa clause. Ang option C, usa ka reported speech.